Good morning guys. Naade ko sa impiang tindahan. Lami kailang sudan diri. Si impiang nga gwapa. Mao ba ni kap? Mungkin terbes. Pila sa ninyo ani, miss? 50 sir. Lami kailang sudan guys oh. Muna the best diri sa Dumanhog. Ari ko diri magkaon. Og limpyo nga tindahan. Di mo magmahay kay mga active sa nilang mga tindera diri og mga gwapa. Shout out sa tindahan ni Miss Amparo. Miss na siya, Miss Amparo Rindon. Shout out amping mutanan. Salamat for watching. Dumanhog. Lusod des Dumanhog guys. May kailang sudan. Putay lang kalsada, paingon diri sa sulod. Ari jud ko diri patig palit og sudan. Oh, nice kay mo na dalan paingon diri sa tindahan. Oh, napa na ilang kuan manok nga Bisaya. Tagpila po na sir? Nay 280, 250. Ah, di oh guys kanang mo order gali mog manok. Diretso lang mo dire. Gabi kay impiang. Inasal manok din oh. Kami kayo. Mga tindera. Oh. Singala na to, sir. Impiang. Ikaw ba? Ayos, impiang. Edwin. Si Edwin, nga gwapo. Shout out, Blin. Dumanhog tabay. Dili ko vines. Dili. Oh, lamay kailang sodan, oh. Shout out na lang sa mga tindera na adar sa sulod. Lami kang tindahan. Diretso lang mo dire. Oh. Okay, salamat sa pagtanaw. Bye-bye, amping.